Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Mga higala, maayong buntag kaninyong tanan o ininasab sa atong programa, the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Kini si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Natay church diri sa Bagong Daan, Liloan, ug nausab ta dito sa Suong, Lapu-Lapu. O karon nga adlaw atong hisgutan ang the price of neglecting God's holy word, no? Ang dili nato agdon ang balaan nga pulong sa Dios. Yang balaang pulong sa Dios, mga higala, nag-andam nato sa eternidad, and always remember that there are only duha ra ka lugar atong pag-adtuon ngadto sa eternidad, langit ug impyerno, no? Langit ug impyerno. Muna nga gihatagan tag balaan nga pulong sa Dios aron nga maandam nato ang atong eternidad. Kaysa diha nga na nakasala ang tao, no, gikan pa ni Adan ug ni Eva, ang tao nahukman na sa silot. Nga ikaw ug ako tungod sa sala padulong ta sa kalayo si impyerno. Apan si Ginoong Hesus Kristo nga atong maluluwas nagbayad sa atong sala dito sa krus sa Kalbaryo. Yang gibayran ang sala aron nga ikaw dili na mo bayad, di nakakinahanglan magpas-an, magsakripisyo, magpakita pa nga daw mahimo ka og maayong buhat nga aron nga ikaw maluwas human na gibayran ang kabayaran sa sala. No, ang tao karon maimpyerno tungod kay ilang gibalibaran ug ilang wala nila tagda ang manluluwas. Kaya ang plano sa Dios karon nga kapanahunan, panahon na ta sa grasya, nga kung imong dawaton si Ginoong Hesus nga imong manluluwas, imo siyang saligan nga siya lang ang makaluwas nimo, makadala nimo ngadto sa langit. Ningon ang Bible, maluwas ka, no? Makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. No, makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Kaya nag-ingon ang Biblia nga diha lang ni Kristo ang kinabuhing walay katapusan. So karon nga kabuntagon atong hisgutan unsa may maangkon nimo, unsa may mahitabo nimo kung imo lang pasagdan or dili nimo tagdon ang pulong sa Dios, no? Sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3 ningon ang Biblia, busa kita kinahanglan nga mohatag ug mas mainiton nga pagmatngon ngadto sa mga butang nga atong nadungog aron dili sa bisan unsa nga panahon kita motugot kanila nga moagi. Kay kun ang pulong nga gisulti sa mga anghel nagpadayon og ang matag kalapasan og pagkamasinupakon nakadawat sa matarong nga balo sa ganti, unsaon nato pag-ikyas kung dili kita manumbaling sa mao kadako nga kaluwasan nga sa una gisugdan og pagpamulong sa Ginoo ug gipamatuod nganhi kanato pinaagi kanila nga nakadungog kaniya. So mga higala, naingon ang Bible nga tagaan nato og mainiton nga pagmatngon, tagaan nato kini og maayo nga pagtagad. Kay basin baya nga kani nga mga pulong nga imong madungog, di lang nimo tagdon, mulabay na lang ni siya, mabisi na kas kalibutan, mabisi na kas panrabaho, wala na ka nagtagad sa imuhang eternidad, wala na ka nagtagad sa Ginoo.
Kadaghan kayo karon nga ang gitagad na lang ang panginabuhi, panrabaho, mga butang aning kalibutan na tungod kay nabalaka nga dili mabuhi na paminaw pagayo ang Dios. Ang Dios kamao na siyang mubuhi nato, makahatag na siya nato gani. Atong makita nga ang Israel sa diha nga didto sila sa kamingawan human sila nga mibiya sa Ehipto, ipakaon sila sa Dios, no? Pero lagi tungod kay usahay dili man ta makontento sa gihatag sa Ginoo, mubiya ta niya mangita tag atong pamaagi hangtod nga makit-an nato tong kaugalingon nga nalayo na ta sa Ginoo. Wala na nato tagda ang iyahang pulong. Nga ang Bible gihatag ni aron nga makapangandam ta sa eternidad. Amo na ningon ang Biblia nga pagmatngon ngadto sa mga butang nga atong nadungog. Kay sa bersikulo 2 ingon ang Bible, kay kun ang mga pulong nga gisulti sa mga anghel nagapadayon og ang matag kalapasan og pagkamasinopakon nagadawat sa matarong nga balo sa ganti. Because ang Ginoo, ang atong Dios, He is a God of love. Gugma siya. Mao bitaw nga gipadad-an ta og manluluwas, mao bitaw gipadad-an ta og iyahang bugtong anak nga mo'y nagbayad sa atong sala imbis kita unta ang mobayad apan siya ang mibayad. Muna ang dakong gugma sa Dios. Ba't mga higala paminaw ang Dios pud nato hustisya. Na kung dili ka magtagad niya na nga mao nga manluluwas nga iyahang gipadala, dili ka magtagad sa iyahang pulong, magapanimalos ang Dios, no? Masuko siya. Dili siya mahimuot, dili siya malipay. Munang sa bersikulo 3 ningon ang Bible, unsaon na to sa pag-ikyas na pangahigala di gyud ka makaikyas sa Ginoo. Di gyud ka makaikyas sa iyahang hustisya. Kung kita dili manumbaling sa mao nga dako nga kaluwasan. Nganong dako man nga kaluwasan? Tungod kay would you imagine iyahang pinangga nga anak, iyahang pinakapaboritong anak nagpakatao diri sa kalibutan, Dios nga nagpakatao, nagsulob og unod, nahisama kanato aron lang itugyan ngadto sa krus sa Kalbaryo, aron lang nga ang imong sala mabayran. Aron dili na ikaw ang mubayad, siya gayud ang mibayad, niingon ang Hebrew ang ikaduhang Korinto 5:21, siya gayud ang midala sa atong sala, dili iyang sala, atong sala, no? Aron nga mahimutang mamatarong tubangan sa Dios. Muna mga higala nga importante kayo nga magtagad ka mahitungod aning pulong sa kaluwasan, kay dako ni siya nga kaluwasan. No, mo ni siya pagpangandam nato sa eternidad. Ningon ang Bible, John 3:16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya nagihatag niya yang bugtong gipakatao nga anak aron si bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Unsay pamaagi sa Ginoo nga makaangkon kag kinabuhing walay katapusan, salig niya. Kinsay mong saligan? Si Ginoong Hesus Kristo, ang bugtong anak sa Dios nga namatay dito sa krus sa Kalbaryo. Gilubong siya og nabanhaw. That's the good news. Mo na ang maayong balita, mao kana ang ebanghelyo. Mo na mga higala na kung dili nimo tagdon, timan ining tulo ka butang. Primero, usa nining adlaw mamatay ka. Usa nining adlaw mga matay ta, no? Usahay nagtuo ta nga mudugay lang gyud ta ning kalibutan na, no? Dili ta mangandam ta og Memorial Garden, ang mangandam ta og Boria kanang lungon, magandam tag mga insurance. Ba't pangutana, nakaandam na kasi mong eternidad. Tungod kay mga matay ta, Hebrehanon 9:27 ug maingon nga kini gikatakda na ngadto sa mga tawo nga sa makausa mamatay apan human niini mao ang paghukom. No? So naay gitakda nga panahon mamatay ta, dili na siya mananghid nato, di na siya magpahibaw og kanus-a, but moabot na siya sakalit lang. Matod pa sa James 4:14, unsa ba atong kinabuhi sama lang sa aso, magpakita unya mahanaw lang. No? So kinahanglan mga higala nga karon nga nakadungog pa ka, karon nga buhi pa ka, mangandam.
Kay moabot gud ni siyang taknaa nga mga matay. Din ingon ang Bible, apan human nini ang paghukom. No? Ang paghukom. Now, kita mga makasasala ta, ang hukom nato maong silot sa pagkamatay. Kamatayon dito sa impyerno. Mura na'y kamatayon nga buhi ka. Magantos ka sa walay katapusan. No? Hangtod sa kahangturan. Apan kung ikaw nakaangkon sa kaluwasan, nakaangkon og kinabuhing dayon pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo, langit ka. Mao nay hukom sa Dios kanimo. No, langit ka pagka nindot andam na ka. Mao na nga ang mga tinuod nga mingdawat ni Ginoong Hesus Kristo nga ilang manluluwas kung imong pangutanon ini kamatay nimo langit ba ka? Usa ra gyud ilay kasulti, langit na. Why? Tungod kay nisaad man sila sa saad sa Dios nga kung mosalig ka ni Ginoong Hesus na aduna na kay kinabuhing dayon mamakak wagod ang Ginoo, dili gyud mamakak ang Dios. No? That's why mga igala, tagdag gyud ang pulong sa Ginoo. Tungod kay sa ning adlaw mamatay ta, mamatay ka, andam na baka sa imong eternidad. Din ikaduha sa giingon na usa ng adlaw moabot gyud ang hukom. Moatubang ka dito sa Ginoo sa dito sa langit. Nakapangandam na busy man kas kalibutan kay gusto ka nga dako imong titulo, gusto ka dako ang imuhang nga mahimo nga bahandi, gusto ka nga mahimutang ka. Apan mga igala niingon ang Bible kung wa nimo nahimutang ang imong kalag mao na say kaalautan nimo, no? Mao na say kaalautan nimo. Ikaduhang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 8 tanawa unsay giingon sa Biblia. Diha sa nagadilaab nga kalayo nga magapanimalos nganha kanila nga wala nakaila sa Dios ug nga wala nagtuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kinsa pagasilutan pinaagi sa walay katapusan nga kalaglagan gikan sa presensya sa Ginoo gikan sa himaya sa iyahang gahom. No, kanining adlaw matubang ka sa Dios, didto ka kaniya adunay basahon sa kinabuhi nga ablihan sa Revelation chapter 20 verse 15 og bisan kinsa nga wala nahisulat sa basahon sa kinabuhi gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Moatubang ka sa Dios. Ang iyahang pangutana, posible gyud kang pangutana, nadawat ba nimo ang manluluwas nga iyahang gipadala kay naam siya gipadala? No? Nya moingon ka nga wa man ko kahibaw ana, di gyud moingon ang Ginoo, moingon gyud ang Ginoo wa ka kahibaw nakadungog na ka. Wa lang ka nanumbaling, wa lang ka nagtagad. Muna niyon ang Bible, kinsa pagasilutan sa walay katapusan nga kalaglagan gikan sa presensya sa Ginoo gikan sa himaya sa iyahang gahom. Ngano man na siya tungod kay wala lang ka nagtagad. Wala lang ka nagtagad. Muna katapusan mga igala, sa nang adlaw magmahay gyud ka. Kay kani unta nga kaluwasan gasa ni sa Dios pero imo lang wa lang nimo tagda. Imo lang wa lang nimo gipanumbaling, no? Wa nimo ablihi, imo rang gibutang sa kilid hangtod nga napasagdan na nimo. No? Napasagdan na nimo. Kay kaning kaluwasan sa Dios gasa ni niya sa Roma kapitulo 6:23 sa ang Bible, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesus Kristo nga atong Ginoo. Gasa sa Dios. Nga wa lang nimo dawata, wa lang nimo tagda, wa lang nimo panumbalinga. Kanang relihiyon nasad na mausab na sa paminaw ang pag-adto sa Ginoo, ang pagdawat nini nga kaluwasan dili ni siya relihiyon kundi relasyon sa Ginoo. Maestablisar og balik ang inyong relasyon sa Dios. No? Muna mga igala, don't think about your religion, think about your salvation. Huna-hunaa ang imong kaluwasan sa imong kalag. Mo ni kani nga programa nahimo ni siya tungod kay nahangawa mi sa imuhang kalag. Usa ning adlaw asa na siya padulong.
Importante nakapangandam ka, importante andam ka sa eternidad, importante nakaangkon kag kaluwasan. Munang sa Episo 2:8, Episo 2:8, klaro kaayo ang Biblia nga nagaingon kanato nga ingon diha kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kana dili sa inyong kaugalingon. Kini ang gasa sa Dios dili sa mga buhat aron walay si bisan kinsa nga tawo gayod nga magpasigarbo, no? Kay kung natay accomplishment sa atong kinabuhi, mga hambugiro man ta, no? Mga hambugiro, hambog dayon ta. Salamat sa Dios nga dili kitay nagbuhat si Ginoong Hesus nga kun ato ning dawaton nga mao nga gasa sa Dios, makaangkon tag kinabuhing walay katapusan, maandam ta sa eternidad. Muna mga higala, tagda ang pulong sa Ginoo, tagda ning mubo nga mensahe. Kung ikaw nakadungog karon, tagda ning nga mubo nga mensahe. Ayo lang ka busy sa kalibutan, andama sa dangimuhang eternidad. Unsaon na nimo? Paibala mi, no? Willing mi mutabang nimo mga higala aron ikaw makaangkon sa kinabuhing walay katapusan ug magpabili na sa imong kasing-kasing, magpabili na nga mao nga pagtuo. Unsa ning alaway nigbiya nimo sa kalibutan, aduna na kay padulngan kuyog sa Dios hangtod sa kahangturan, dili nang didto sa impyerno apan sa langit na. Ug ginaot ko mga higala nga nasabtan nimo kining humubo nga pagtulun-an sa pulong sa Dios nga maghatag kini og kaayuhan sa atong eternidad. Ug kini nausab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Ug sa sunod na usab nga higayon, daghang salamat, maayong adlaw, ang Dios magpanalangin kanimo. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini nasab si Pastor Mark sa Sidon, daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.